Mga isuon, sayod kita nga sa matag 16 sa bulan sa Hulyo sa ulugon nato ang kapistahan sa Our Lady of Mount Carmel, ang iyang estatwa naa sa pili sa sanktuaryo sa ato ang simbahan. Apan dili patamo patighuog sa iyang kapistahan, atong tan-awon ang pagtulunan sa pagbasa karong adlaw. Sa unang pagbasa, inyong nabati ang kasaysayan mahitungod sa Passover, ang paglabang. Diin sa maong kasaysayan, kadtong mga panimalay nga gibutangan or gipahiran og dugo, pag-abot sa anghel sa kamatayon, gilapngan o wala mapahamtangi sa silot nga mao ang kamatayon. Kini siya prefigured ni sa Bag-ong Testamento. Nya kon sa karaan nga testamento, ang dugo sa mga mananap mo'y nakaluwas sa mga bata nga mapahamtangan sa silot nga mao ang kamatayon. Sa Bag-ong Testamento, ang dugo ni Kristo maoy nagluwas kanato sa kasalanan. Og tungod niini, alang kanato nga mga sumusunod, mga tinun-an o mga magtutuo kang Hesukristo isip atong manuluwas. Kay siya man ang nag-ingon sa Ebanghelyo, ang anak sa tao maoy magbubuot sa tanang butang nga buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang iyang ipahimug-atan niini, ningon man siya nga dili sakripisyo ang akong gikinahanglan, kundili kaluoy. Kung magisgot ta og kaluoy, dali kaayo ta nga makalitok ni ana. Dili lisod, dili gani abtan og usa ka gutlo, mabuhat na nato. Pero ang paghimo niini ambot lang kun pila ka semana, pila ka buwan or tuig ba. Kay ang atong kaluoy kutob ra sa dila, wala sa buhat. Mao na nga makakaton unta ta gikan nining puntuha sa Ebanghelyo, miingon si Jesus, dili sakripisyo ang akong gikinahanglan, kundili kaluoy. Magmaluluyon unta kita. Sama nga ang atong manuluwas o manunubos, maluluyon kanatong tanan. Karon, arita sa ato ang gipasidunggan karong adlaw ang Our Lady of Mount Carmel. Kini siya nga maong debosyon sa mahal nga Birhen Maria, nagsugod ni niadtong 13th century. Pero ang nakahimo nga popular kining maong devotion, nagsugod ni pinaagi kang Saint Simon Stock. Din niadtong 1245, siya man ang napili nga mao ang pangulo sa maong order, nakasinati og problema ang community. Din nagampo si Saint Simon o sa iyang pag-ampo, nipakita kaniya ang mahal nga Birhen nga nagbitbit sa brown scapular. Din miingon ang mahal nga Birhen, ipasuot kini sa imong mga ginsakupan as a sign and pledge to them. Sign, tungod kay ang maong scapular is the identity of the brother and sister that belongs to
the Carmelite community. Sign, tungod kay ang pagsuot ni ini naa kay tulumanon nga angayan nimo nga buhaton. Sign, tungod kay kining maong scapular nagkahulugan nga you commit yourself totally to the devotion of the Blessed Virgin Mary and to her Son, Jesus Christ, our Savior. Unya kay naaman ni siya sa batayin pledge, saad, nga kung magsuot ka niini faithfully, unya kung mamatay ka, ang mahal nga berhin mo kanaog sa langit ngadto sa purgatorio, o kinsa katong namatay nga nagsuot niini iyang kuhaon aron makatambong sa bangkiti nga langitnon ug adto matagamtam ang kinabuhi ug kalipay nga dayon. Mao na ang saad sa mga berhen ngadto kang Saint Simon. Unya sa atong bag-ong panahon karon, dili raman ang mga Carmelite sisters o brothers ang nagsuot sa scapular, kundi nahimo man kini nga popular devotion alang kanato, kay ultimo nga kita dili bilong sa maong congregation nagsuot man niya ng brown scapular. Og tungod niini, aron atong madawat ang sabatayin nga panaad sa mahal nga Berhen Maria, ngari kanato nga nagsuot niining brown scapular, ato usab kining tumanon kining tulo ka mga butang. Ang una, maoni, faithfully wear your brown scapular. Bisag katol, ayaw nagtangtanga. Ayaw isipa nga kanang imong brown scapular sama na og habak, dili na habak. It is a commitment. It is a sign. And remember, there is a place of the Blessed Virgin Mary for you if you faithfully wear the brown scapular. Ikaduha, nga atong angayan nga buhaton, live a life of chastity. Whatever state you live right now, it is a call to live a life of chastity. Ikatulo, nga angayan nato nga buhaton, aron madawat nato ang saad, nga dili ta magantos, kundi makatagamtam ta sa kalipay o kinabuhi nga dayon. Recite the Holy Rosary every day throughout your life. Dili man tingali lisod gining buhaton. If you are truly committed to your devotion to the Blessed Virgin Mary, the Our Lady of Mount Carmel, may man ni sila nga musaad, kay mutuman man gyud sa ilang gisaad. Ang imo lang buhaton, tumana pod ang imong mga responsibilidad aron makadawat ka sa iyang gisaad nganha kanimo. Manindog palihog.